Ampo mubalik si Ginoong Jesucristo pero never na mubalik. Matud pa sa uban, way bawa kumutuot tas albularyo. Pero mga igsuon, bantayi kay bisan ang yawa kabalo mo gamit sa ngan sa Ginoo aron manglimbong. Tinuod ang ubang albularyo kugihan magampo, magrosaryo, ubangon pa sa ngalan sa Dios mamaayo ka. Apan kung wala kini sa otoridad sa simbahan ug dili pinaagi sa sakramento, dili na tinuod nga gahom sa Dios, kundi ilad ka na sa kaaway sa Ginoo. Ingon ni Jesus sa Mateo 7:22, daghang moingon kanako, Ginoo, Ginoo, nakabuhat kami og milagro sa imong ngalan. Apan ako mingon kanila, wala ako makaila kaninyo. So klaro mga igsuon nga dili tanan nga mogamit sa ngalan sa Ginoo gikan sa Ginoo. O kinumdumi usab ang giingon ni Jesus sa Lucas 4:8, ang Ginoo nga imong Dios mao lamang ang imong simbahon, ug kaniya lamang ikaw mag-alagad. Sa pagduol nimo sa albularyo, ang imong kinatibuk ang pagtuo sa Dios nakuhaan ug mao kini ang gusto sa yawa. Og sa Santiago 5:14, dunay gitudlo si Apostol Santiago dinhi nato. Kung adunay magmasakiton, ipatawag ang pangulong pari sa simbahan ug magapahid kaniya og lana sa ngalan sa Ginoo magampo siya. Mao kini ang tinuod nga paagi nga gitudlo sa Dios aron kita makadawat og kaayuhan pinaagi sa sakramento sa simbahan. Ang mga albularyo dili nato kaaway. Ang kaaway nato ang naghatag kanila sa gahom nga mao ang yawa. Busa ayaw na pagduol sa albularyo. Hinumdumi kini si Kristo ra ang tinuod nga makahatag kanato sa kaayuhan sa sakit sa tunglawas ug kalag. Ngayang gibilin siyang simbahan pinaagi sa kamot sa kaparian. Diha sa mga sakramento dinhi nato matagamtaman ang iyang gahom, kaluoy o grasya.